Good morning. Mainit nga kabuntagon. So, pabukid ta karon. So, ang panahon karon makaigsunan. Dili kumpensaan kay muinit kayo. Taud-taud mo ulan pod. Ano nga importante nga mag-ampot ta kanon ay nga natay timsog nga lawas pananginan sa Ginoo atong health, and then importante kayo pod na pod kay pasingot usahay kay exercise, mag-hiking nami diri sa bukid. Para may lisod na dalan. Sunod. Basta tok kayo, tok. Timber. Exhibition siya daw, luksong kayo. Ano yung mga expert ng mga driver, oh? Para. Ayo. Morning. Grabe ng mga driver ko. Okay. Kalatag share it diri sunod. Kaya diri or kini dako ng motor. Lingaw di kay diri sa bukid. Kay lugar mong guni sa minahang bayan. Shout out sa mga gwapong driver. Shout out ko sa akong mama. Oh.